and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia, kinsa ka? Karon pa ko mabatig kakapoy ka. Usahay. Ukalit pagkurog ang akong kalawasan. Kanang magkunahon ako silang gibuhat na ako. Doon yung mga tao nga way balatian. Wapay balita kang winakap. Wa palagi. Pero padayon kininilang gipangita. Ipadayon nimo ang inyong tinguha ni Anastasia nga magminyo, Jay. Walay katarungan nga akong isibog kap. Unsa ba imo buhaton kon mukalit pagpatimaw si Wina? Ako na'y mugurin niyang ngadtos bilangguan. Oo niya. Unsa man nagpablatter ka na? Kinahanglan sab nga magpakurasyon ka. Aron balido ang imong kaso. Serious physical injuries ang imong mapasakang kaso batok kang Wina, Jay. Attempted murder gyud akong ipasakang kaso bato kang winakap. Pagpablatter na. Oo ga, pagkuhag kurasyon. Maayo kay klaro pa kayo ang mga bunog. Ingon man ang samad sa imong kalawasan. Mihangyo man si Ana ko kap. Ngatagan og laing higayon si Wina. Dili mahimong pasagdan mo lang ang nahitabo nimo, Jay. Ayaw lang to gani si Anastasia nga mao na imong buhaton. Unya na hatagig higayon si Wina. Kung masakpan na siya, kung di ka magpablatter, mahimong buhian dayon nila si Wina. Sige kap. Magpablatter na lang ko. Mahitungod sa inyong kaminyoon ni Anastasia. Wa naman gyud kahigayonan nga mapugngan eh. Si mama nimo. Ako nang gisultihan si Mama Kap. Musugot man siya sa dili. Magpakasal gid mi si Anastasia. Hatagi o naghigayon ang imong inahan nga maulian siyang kasuko, Jay. Naibaw ka. Gikan pa siya sa kahingawa kay wa na siya makakita nimo. Unya karon nga iya ka nang nakita, imbis kalipay ang imong idalit ngadto kaniya, imo naman hinuon siyang gipakalitan. Tingalig na save sa tuod ko kap. Kining kap tabang yun niya ko sa pagpasabot niya ha. Ayaw ka balaka, Jay. Andam kong mutabang ninyong duha ni Anastasia. Mas nindot nga kaslon mo nga may bendisyon gikan sa imong inahan. Ingon man sa inahan ni Anastasia. Nakita ko nga nagiragsanay mo duhas dayan. Di jud ko makahimo sa pagdumot sa kong anak, Manoy. Uy, ngano magdumot ka man sab? Noon sa kabuotan ni dayan. Pero makigbinyo manggod siyang jay, Manoy, oy. Nawara, tibi ka dayon. Wala na magtupong imong abil ay. O sa mong ginaan ni Ana nga, responsable man sab na si Jay. Unya, ang iyang edad. Milay, nakwenta na ba nimo ang nanghitabo nato? Gihimong instrumento ang imong anak. Aron ba kapangandam ta? Maigo man tutas mga katalagman pero dili grabe kay sa uban nga way parihas ni dayan. Hinuon. Muna milay. Ayaw na lang una si Rusing. Daghan na gudog na sinati good. Katulang bahari Wina sa Manghudi Jay. O gani, napugos pagpagkibog ang pobre nitong nga to sa atong dayan. Pero unsa nitabo? Pagkaugma nahitabo dayon ang linog. Unya, na amnesia pagyud ang kanahan. Bitaw no. Makamao kayo mo pahigayon ang Diyos milay. Katulang gisugilo ni dayan nga nagampo siya maayo. Nanghangyo nga tawangan siya sa iyang kahimtang uban ni atong demonyo. Nag-burn out. Unya, may nakita siyang kahayag. O ang maong kahayag, may nagbanwag ni dayan sa iyang agianan. Hangtod nga nakaabot ka siya din sa ato. Mituo man jud ko anan tanan, Noy ba?
O kay mituo ka man, ayaw na lang question na ang desisyon nga gikasabutan nila ni Dayan o Jay. Ang tuwara sa langit mo ay mangitag paagi aron magmalinaw na ang ato mga hunahuna o magmalipayon ang duha. Salamat nga nede ka sa kapilya. Matuon ta ko sa simbahan pero tingalig mangita ka na ko. Mo'y hinungdan nga nianin na lang ko para mag-ampo sa kapilya. Madton ko sa inyo. Nga naman. Mangayo ko pasaylo ni mama nimo. Ako nagipasabot si Mama Jay kung nga nung ingon adto ang imong gipamahayag. Mas maayo gid nga ako mo imo pasabot niya. Oh, ikaw good? Ato day si Mama nimo. Dako ang ako pagtuo nga nakasabot siya. Pero dili na gid siya gustong musabot. Atong pangayoon sa kahitasan nga malamdagan ang iyang una-una. Kung dili pa lang sa kugugman nimo, gisakitan ako sa pag-ayat ni Mama nimo nako. Ingon sabi niya ng akong gibatian. Gisakitan sa kus kamatuoran nga wa ko magustuhin ni mama nimo. Pero di na tab katugot kabuntugon sa katalaw ang atong mga saad o panumpa dili ba? Tumanon ta ang atong mga saad o panumpa, Jay. Ug mutabang ko, aron mo samot kalig-on ang atong relasyon. Mahal ta kay ka. Mahal ta sab kaayo ka, Jay. Naman pa yung nga ni sila si Dayan o si Jamie Loy. Oh, Oo, asa man ka? kuan. Lingkod og balik Milay. Lingkod og balik. Naibaog ko. Musod ka sa mong kwarto aron likayan si Jay. Lingkod og balik. Manoy. Kinahanglang atubangon mo ang kamatuoran Milay. Tabagi ang imong anak nga nagkinahanglan nimo. Nakasabot ka man ka niyo. Gimahal mo man ka ang imong anak. Pwes, unong siya. Atubangan si Jay. Manoy. Namilay. Pasilo ako nga gipakalitan ta mo. Sa ato pa, nakalitan ka lang sa imong desisyon nga imong pakaslan ang akong anak. Dili nang. Tinud-an na akong tinguha nga minyuan ako si Ann. Galing lang. Wa ko mapahimutang ang pagpaybaw ninyo. Ako magkong nasabot nga diha mong tanan. O nainit lang ko ni mama. Hinungdan nga ako itong nasulti. Unsay kalinaw sa inyong kaminyoon. Kung dili gid makadawat ang imong inaha ni Anastasia. Dili na importante na ako ang desisyon ni mama. Hinuon, mas labing maayo gyud unta nga dunay bendisyon gikan niya ang among kaminyoon ni Ann. Pero di sa ko makatugot. Gaya pagsupak, mo'y mamahimong hinungdan. Ganon dili ko ikauban ang bugtong binuhat nga akong higugma. Kamoy gusto kong ikauban hangtod sa kong kamatayon. Mahal ko kaayo ang akong anak, Jay. Bugtong ko siyang anak. Busa na tingob nga to kaniya ang akong panahon, ang akong pagmahal. Giisip ko siyang bahandi nga angeng ampingan, angeng amumahon. Bisan ka usa, wa gyud makatilaw og bunal si Anastasia, bisan pa ni adtong gamay pa siya. Misamot ang akong pag-amping o pagmahal ni Anastasia sa dihang namatay ang iyang amahan. Kay wa na makalaban kaniya gawas na lang nako. Nahibaw ko niya na nang. Mao na hinungdang sakitan kaayo ko. Makigpatay ko sa mga tao nga motabay sa akong anak. Labi na gyud kung pasakitan siya. Ipanumpa ko din sa mga tubangan nang. Nga kung unsa man ang imong pagmahal ni Ann, ako kinidublihon. Mamatay sad ko nang kung dili ko maangkon si Anastasia. Pero dili ka tingali magkamahay nako kun hatagad ko kondisyon ang inyong kaminyoon. Kondisyon nang? Nga imong pamayan si Anastasia. O, unang, makalaom ka niya na. Nga sa inyo unyang pagpamay sa akong anak, dadon mo gyud ang imong inahan. Wa na'y problema nang. Sud sa kawhaan ug usa na karon ka tuig ang akong pagpakigbugno alang sa mahayag nga kaugmaon sa akong anak. Say gayon nga magminyo na mo, malayo na nako ang akong anak. Gikasaad ko na ni Ann. Nga human sa mong kasal. Maglain din mi. Nga magpuyo mi sa usa ka pinuy-anan nga kamerang duha. Nga mag-inunungay mi sa kalipay o kasakit. Mituo ko kanimo, Jay. Pero hinaot nga mosabot ka sa pagabation sa usa ka inahan. Nga sud sa dugay panahon, gikauban ang iyang anak ka si Lara.
Pero tungod sa iyang kalipay, mahimo maghinanaw dalag ko niya. O dili ko na siya daling magakos. Kaya doon na may mugakos niyang lain. Pinangga ko kaayos, Anastasia, Jay. Ako siyang inspirasyon nang. O mahimong mulhod ko nimo musaad nga dili ko hatag kagkulanan si Ann sa amo niya pagpuyo. Ayaw kong lodi. Tumahanan lang ang imong gisaad nako nga dili mo pahilako ng akong anak. Nga dili mo siya hatag kaguol. Sobra kayo ang akong kalipay, day, nga nakigsulti si mama kang Jay. Ganang imong magipasagdan si Jay nga mo oray makigsulti ni mama nimo. Gusto man ni Jay, day. Ay, tinod anay yun ang tinguhan ni Jay diha nimo no. Kay, wa man siya mahadlok kung maatupan ni mama nimo. Basta malinis ang imong tinguha, wa kay angay kahadlukan, day Carol. Pero, ang inahan na lang ni Jay ang problema. Ay dili man kabumutipon gud sa ilang bay. Mo'y gusto ni Jay nga maglain dayon mi. Nagkinahinay na bitaw sa pangitag among kaabangan, mientras tanto nga wa pa may tinigom. Pero, mas nindot kit unta nga, madawat ako sa inahan ni Jay. Ay kabala ka mahitungod ana day. Tabangan ka na mong ampo. Ay, husto day tuod, day. Unsa man na? Gusto unta na akong matudluan tog pangadjion ang mga bata. Ana lang sa kapilya na to sa tudlui. Ngano ka dili mahimo no? Ah, sige. Mangumbinser ko mga bata ha. Daghang kayong salamat, day Carol. Malipayon kay ko. Nagkasabot na mo si mama. Oo. Pero doon na siya'y kondisyon. Unsa man? Ginahalan ko no, nga kung mamahay ko, ako gindadon si mama. Unya mo sugot ka sa mama nimo. Hinahinayon ko sa pagpasabot si mamaan. Tingali, gituyot ni mama nga dadon nimo si mama nimo. Aron magkasabot na silang duha. O sanay akong pagtuo. Kuan. Sa ato ba niyang kasal, dili ko makapasalig nimo nga ingrande ang handa. Jay, wa ko mangandoy anang inggrante nga kasal. Igo na nga, mabindisyonan ta sa to mga kinikanan. Labaw sa tanan, hangpon ang kagustuhan sa labaw makakagahom. Nga ang duha ka tawo, mahimong usa tungod sa sakramento sa kaminyoon. Ako na tingali ang labing malipayong binuhat human sa itong kasal. Maangkon ko na ang binuhat nga mo'y kanunay kong madamguhan sa ako pagkatuong. Dili sab ko pulan sa pagsilbi ug pag-atiman nimo, Jay. Ang ako untang gusto nga, mawa na nako ka na makakita ko sa umaabot. Ayaw pangandoy ni Ana, usa ka nagkatuga. Dili kayo malipay? Nga daghan ang makapangandam silang kaugalingon tungod nimo? Nahatlok ko nga tingali dunay masakripisyo tungod sa pagtuman ko sa akong kaugalingong kalipay. Magtinabangay kita sa pag-ampo ang di mahitabo ang imong gikadlukan. Husto tuod, atong bisitahon ang amahan ni Wena sa ospital. Gusto kong masayod sa iyang kahimtang. Naoperahan na di siya? Kumusta, sir? Ayaw. Oh, Ayaw ko guniti. Ayaw! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!